Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. God gave me you. And then out of the blue. Recorded by X Thunder Gaming. Pagandam, Jean. Nga naman ma? Ato nakapuyo sa imong maguwang. Ha? Nganong ato man ko puyo ma? Ay, kay di nako kaya ang pagpaeskwela nimo. Maayo unta to ko naa patong imong amahan kay duha mi nga magtambayayong sa pagpaeskwela nimo. Unsaon nga wa naman si papa nimo, maong adto ka ni ate nimo. Ah, sige ma. Tabangin lang ko sa mga buhaton nini sa bahay, Jean, ha? Oh, ate. Pag binuotan lang yun, aron makahuman ka sa imong pag-eskwela. Salamat in town. Kay pila na lang kabuhan ang akong pabuton. Makagraduate agad ko sa high school. Congratulations, Jean! Salamat, te. Anak, congrats! Thank you, ma. Anya, sa may plano ni mo ron, nga nahuman naman ka sa high school. Mo padayon kag eskwela? Mo, pahuway lang sa kuti, oy. Ako lang sa kang tabangan sa mga trabaho on dinis bay. Ah, sige, ikaw ang mag-igo. Jean, ansa man mo kuyog ka nako? Asa man, te? Domingo man ron, manimba ta. Ah, sige, te. Kaila ay sad sige pundo dinis ato, oy. Asa man is ate nga. Human naman unta ang simba. Jean! Ah, te. Unsa man mamauli na ta? Kadiyot sa uy, na makigilaila ni mo. Kinsa man, te? Kauban na din sa simbahan, Gwen. Dali, tuwa sa dito napita ay. Brad, mo na akong manghod si Jean. Uy, wapa man kag bangkod sis. Salamat, kuya. Unya, asa naman imong anak, Brad? Kaniyot ha? Joshua! Joshua! Oh, Eh, dali, dali. niya. Dali anak, ako ipilaila nimo. Jen, ako anak si Joshua. Oh, hi Jean. Hello. Jean, Ah, te. ato pa nga sa itong papa ni Joshua, bi. Unsa man yung tuyo, te? Aduan lang, aron mahibaw ka. Ah, unsa man untay imong tuyo nako, iya. Oh. Jen, nahibaw ka bang cute nga nga to reliyon? Pwede nga makigmenyo bisan og dili uyab. Og api nimo. Nakauyon ko nimo para sa akong anak. Unsa? Maong mananghid ko sa atong labaw nga minyuon mo si Joshua. Oh, kuya. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man, okay ka nga makibinyo nako? Bisag, dili ta uyab. Okay naman ko, Josh. Ah, mangutan ako nimo Jean ha. Unsa man na? Nakagusto ka ba nako? Bisag, uwaw no kay babae ko pero akong angko nun nga nakagusto sa kunin mo Joshua. Oh. Kung na Jean, parehas sa iyang atong gibati. Ha? Nakagusto sa ka nako, Josh? Oo, Jean. Sa una ko palang bakikita nimo. Ganahan na kay ko nimo. Ah, kun mao na, okay na di kayo nga magminyo ta kay parehas man tog feelings. Yes, Jean. Ah, I love you, Jean. I love you too, Joshua. Nga nung gipatawag man minimong duha si Joshua, kuya. Nasabutan na ba ninyo kung kanus kami magpakasal ni Jane pa? Dili ba dayon ang iyong kasal? Ha? Nga naman pa? Unsa day problema? Dili mo sugot ang atong labaw sa simbahan. Nga kamo ang magadayon. Unsa? Nga naman pa? Gusto sa atong labaw nga ang iyang igsuon mo ay ipaminyo ni Jen. Unsa? Ayaw na pag Nalipay na unta ko ka. Kita mo'y minyuon, kita kasinabot ta. Pero dili man di ay. Wa tay mahimo, Jane. Kay mao man ni gusto sa atong labaw nga ang iyang manghod nga si Daniel. Way mo miyuan. Joshua, Manghinaot na lang kung magbalipayon ta uban ni Daniel. Panganda na. Ay, ugma na ang iyong kasal. Jen, Daniel, nakinuktok nung ka. Nung ka. dili na tingali na angay pa nimo ipangutana, Daniel. Kay nahibaw ka gyud nga dili ikaw ang akong kalipay. Parehas na din. Oh, Daniel, Wa sa mga pagbati ni mo, Jen. Kailangan akong gigugma. O, at pugos na gusto pagkigminyo ni mo. Tuos kong magawa nga atong labaw sa simbahan. pag musugot lang ka. Nga magpadayon ta ini nga watay gugma. Magsabot ta. Nga unsa? Nga magbuwag ta sa bayong kabubuton, Jen. Ha? Abi nimo, ato rin gyud sa lisod atong kaugalingon. Magubuwag lang ta. Pangitaan mo kalipay. Kay pangitaan ko sa akong kalipay, Jen. Salamat, Daniel. Maayo kay nagkasinabot mo nga magbuwag. Oo, te, uy. Kay lisod sa tayo kung among paantuson among kaugalingon. Nga magtipon mi nga way gugma. Mao sad gyud. Asa na te si Joshua, te? Kuan, sukat nga naminyo ka, wala man sad ko makakita niya. Ang akong nahibaw-an no, nilargas laing dapit. Gisakitan lang gitingali siya sa nahitabo na mo, te. Murag mao gid na. Jean, pangandam sa imong kaugalingon ha. Nga naman, te. Na ako'y kaila, mamisita nimo. Ha? Mao ni sila akong giingon nimo akong kaila, si Enzo. Ah, dong, si Jean, akong manghud. Kumusta, Jane? Okay ra. Hapit na lang kada adlaw nga niya ka sa amo, Enzo. Unsa ba gyud matuyo? Um, naibaw naman tingali ka kung unsay tuyo sa usa ka lalaki nga to sa babae, Jane. Oh, Bisag bag-o lang ta nakaila, Jane, pero gibati na ako nga love ti ka. nahigugma ka na ako bisag niagi na ko kaipon. Naibaw na ko sa tanan kay gisultian ko sa imong maguwang, Jane. Pero ako magdali. Andam ko magpaabot hangtod kanus ka maluoy nako, Jane. Hago na kay ng tao, uy, nga kada adlaw ni adinhi. Nang kahina kung may gusto ka, or wa. Te, Kung wa kay gusto niya, aw balibari. Kumusta naman tong akong giingon nimo, Jane? um, Dugay-dugay naman gid kong nanguyab nimo. Hangtod ba karon, o ba gid ka maluoy nako? nakita na ko nga tinud-anay ka. Maong gidawat ko na ang imong gugma. Tinuod, Jane? Oh, Enzo. Kaysa tinuod lang. Na naman sa ko'y feelings para nimo. Salamat, Jane. Ug usa gid ang akong ihangyo nimo. Panggaan gid ko. Ako na isa mo, Jane. Nga pulos kalipay ang akong ihatag nimo. I love you, Jane. I love you too, Enzo. For all the times I felt cheated. Bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, nakakita lagi hapon ko og lalaki nga matuod nga nagmahal nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan, kaagi ni Jen nga taga Surigao City, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, "God Gave Me You." God gave me you. Show